Ayaw nagpuyo diya sa kangit-ngit. Ayaw naglakaw diya sa kangit-ngit. Kay ningon si Jesus Christ, but will have the light of life. Kay gasiga naman ang imong kinabuhi, so kanang ang kinabuhi, imuha ka ng gamiton o mulakaw ka, uban kang Ginoong Kristo. Ingon nga maoy kahayag diya sa imong kinabuhi. Jesus gives destiny to those who believe in Him. Gusto ka og kasiguruhan, og madamlag. Kana bitong pangutana ta, igsuon, uban sa inyo ha, siguro diri or kadaghanan sa inyo ha diri kung pangutan-on, kung mamatay ka igsuon, malangit ka, siguro ang kasagaran ninyong tubag diri way kasiguruhan. Ingon siguro ka, ambot siguro pastor, murag di, siguro o alanganin o depende ani pastor. May balaan ra mamatay ko. Igsuon ayaw ana. Ano man? Samtang buhi pa ka, pwede nimo masayran kung asa ka paingon kung mamatay ka. Basta musalig lang ka sa pulong sa Ginoo. Basta musalig lang ka sa pulong sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Ginoo, John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Walay makaadto sa akong amahan kung dili pinaagi kanako. Kung dili pinaagi kang Jesus Christ, dili ka makaadto dito sa langit. So mahibalaan nimo mahibalaan nimo na daan kung asa ka paingon, kung matigok ka diri sa kalibutan. Kay kung mituo ka kang Jesus Christ, panigurado nga uban ka kang Jesus Christ. Kung mubalik siya o kung mo-rapture man o kung maabtan ka man sa pagkabanhaw, dito ka puyo kang Jesus Christ, dito ka puyo sa palasyo nga giandam tungod kay iya man ang giingon nga siya ang dalan o kang kamatuoran, walay makaadto sa akong amahan kung dili pinaagi kanako. And even ang John 3:16 ingon, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, kining mga tao ang pasabot ani, akong ipadala ang akong buktong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay. Kini nga kamatayon nagisgutan spiritual death, dili ning physical death nato. Aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kun dili makabaton o kinabuhing walay katapusan. So kung mituo ka kang Jesus Christ ug gilan nimo siya, ingon nga imong Ginoo manluwas imong kinabuhi. Ingon pa si Kuya Kim at yan sa nagipangutana siya ni isa ng bayutan nga upaw. Mabuhi amunda. Ingon niya, kung mamatay ka karon, asa ka pa ingon? Diretso ang tubag ni Kuya Kim. Ingon sa nga, sa langit. O wala ko mahadlok mamatay. Mamatay ko karon dayon, uunya, uugma, usunod adlaw, adto ko sa langit. Ingon niya nga naman, ngayon anak ka sigurado nga mato ka sa langit. Ingon niya, because I believe in Jesus Christ. I accepted Him as my Lord and Savior. So anytime na mamatay ko, adto ko sa langit. Dapat anak ka, masayran nimo, may baluan nimo kung asa ka paingon. Kana kung sigurado ka nga ikaw mituo kang Ginoong Kristo diha sa imong kinabuhi. Mo nang kamatayon, dili dapat kahadlukan. Kaya ang Bible, bisan si Paul nag-ingon siya ang Pilipos 1:21, kay alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay maong akong pagdaog. Doon na ba'y kahadlukan sa kamatayon kung ang resulta sa kamatayon kadaugan? Kung muadto ka sa langit, of course kadaog